Genesis chapter 50. Ang lubnganan ni Jacob, ang kamatayon ni Jose. Unya mihalog si Jose sa nawong sa iyang amahan, ug mihilak siya sa ibabaw niya, ug mihalok kaniya. 2. Ug nagsugo si Jose sa iyang mga alagad nga mananambal nga imbal sa mahon nila ang iyang amahan, ug ang mga mananambal nag-imbalsamar kang Israel. 3. Ug gituman nila alang kaniya ang kapatan kaadlaw, kay mao kana ang pagtuman sa mga adlaw. Ang pagtuman sa mga adlaw ni adtong mga imbalsamar, ug mihilak alang kaniya ang mga Ehiptohanon sa kapituan kaadlaw. 4. Ug sa miagi na ang mga adlaw sa pagbalata alang kaniya, nagsulti si Jose sa panimalay ni Faraon. Sa pag-ingon, kung ako makakaplag karon og kalumo sa imong mga mata, ginapangalyupo ko kaninyo nga isulti ninyo sa mga igdulungog ni Faraon sa pag-ingon. 5. Gipapanumpa ako sa akong amahan sa pag-ingon, ani akaron mamatay ako sa akong lubnganan nga akong gikalot alang kanako sa yuta sa Kanaan. Didto ilubong mo ako, busa karon ginapangalyupo ko nga patungason unta ako aron sa paglubong sa akong amahan, ug mobalik man ako sa pag-usab. 6. Ug si Faraon miingon, tumungas ka ug ilubong mo ang imong amahan, sumala sa iyang panumpa kanimo. 7. Unya si Jose mitungas sa paglubong sa iyang amahan, ug mitungas uban kaniya ang tanang mga ulipon ni Faraon, ang mga tigulang sa iyang panimalay, ug ang tanan nga mga tigulang sa yuta sa Ehipto. 8. Ug ang tibuok nga panimalay ni Jose, ug ang iyang mga igsuon nga lalaki, ug ang panimalay sa iyang amahan, mao lamang ang gibilin nila sa yuta sa Gosen sa ilang mga bata, ug ang ilang mga karnero, ug ang ilang mga baka. 9. Ug mitungas usab uban kaniya ang mga karo, ug ang mga nanagkabayo, ug nahimo nga usa ka panon ang hilabihan kadako. 10. Ug midangat sila sa yuta sa atad nga paggiukan sa trigo nga didto sa tabok sa Jordan, ug nagminatay sila didto sa hilabihang pagkadako ug hilabihang kabug-at nga pagkabakho. Ug si Jose nagbalata sulod sa 7 ka adlaw. 11. Ug sa gitan-aw sa mga pumuluyo sa yuta ang mga Kanaanhon, ang paghilak didto sa yuta sa atad nga nagagiukan sa trigo, miingon sila, mao kini ang makalilisang nga paghilak sa mga Ehiptohanon. Tungod ni ana gihinganlan ang iyang ngalan Abel Mizraim, nga yuta sa tabok sa Jordan. 12. Ug gibuhat sa iyang mga anak nga lalaki alang kaniya, sumala sa iyang gisugo kanila. 13. Kay gidala siya sa iyang mga anak ngadto sa yuta sa Kanaan, ug siya gilubong nila sa langob sa kapatagan sa Makpela, nga pinalit ni Abraham, uban sa maong kapatagan aron mahimong panulundon nga lubnganan ni Efron nga Hetihanon sa atbang sa Mamre. 14. Ug mibalik si Jose sa Ehipto, siya ug ang iyang maigsuon nga lalaki, ug ang tanan nga mga mitungas uban kaniya sa paglubong sa iyang amahan, sa tapos na malubong niya ang iyang amahan. 15.
ug sa pagkakita sa maigsuon ni Jose nga ang ilang amahan patay na nag-ingon sila, tingali pagadumtan kita ni Jose ug iyang pabayran kanato ang tanang mga kadautan nga atong gibuhat kaniya. 16. O gipasuguan nila si Jose sa pag-ingon, ang imong amahan nagsugo sa wala pa siya mamatay nga nagaingon. 17. Mao kini ang gigaingon ninyo kang Jose. Gipangalyupo ko kaninyo nga pasayloon mo karon ang pagkadautan sa imong mga igsuon ug ang ilang sala kay dautan ang gibuhat nila kanimo. Tungod niini karon gipangalyupo namo kanimo nga pasayloon mo ang pagkadautan sa mga alagad sa Dios sa imong amahan. Ug si Jose mihilak sa nagasulti pa sila kaniya. 18. Ug nangadto usab ang iyang mga igsuong lalaki ug nanaghapa sa atubangan niya ug nag-ingon sila, ania karon kami mga alagad mo. 19. Ug si Jose miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ania ba ako sa dapit sa Dios? 20. Ug mahitungod kaninyo, gihuna-huna ninyo ang dautan batok kanako, apan ang tuyo sa Dios alang sa kaayuhan. Sa ginatan-aw nato karon nga mao ang pagluwas, nga mabuhi ang daghang katawhan. 21. Busa karon ayaw kamo pagkahadlok, ako magapakaon kaninyo ug sa inyong mga anak. Niini iyang gilipay sila sa pagsulti kanila sa malumo. 22. Og mipuyo si Jose sa Ehipto, siya og ang panimalay sa iyang amahan. Ug si Jose nakadangat sa 110 ug 10 ka tuig. 23. Ug nakita ni Jose ang mga anak ni Ephraim hangtod sa 13 ka kaliwatan. Ingon usab ang mga anak nga lalaki ni Maker, anak nga lalaki ni Manases, nangataw sila sa sabakan ni Jose. 24. Ug si Jose miingon sa iyang mga igsuon nga lalaki, ako mamatay, apan sa pagkamatuod ang Dios magaduaw kaninyo ug magapasaka kaninyo gikan niining yutaa ngadto sa yuta nga gisaad niya kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. 25. Ug gipapanumpa ni Jose ang mga anak ni Israel nga nagaingon, ang Dios sa pagkamatuod magaduaw kaninyo ug dad-on ninyo gikan dinhi ang akong mga bukog. 26. Busa namatay si Jose sa may panuigon nga 110 ug 10 ka tuig, ug siya giimbalsamar nila ug gisulod sa usa ka lungon sa Ehipto.